Ah, nami diri karon sa kasi nga lang diri, bit na awan. Ipakita mo. Ano dayo? Bit na awan. First time na mo diri kay na birthday. Happy birthday day ni Pastor Jojo Angkilan. Salamat sa invitation. Bungga kayo yung celebration kay nindot kayo ang binyo. Mas madam. So tulong ka buk ilang swimming pool diri na gamay na ito sa likod diri. Tapos kini Pirates of the Caribbean. Tapos dito sa unahan ang kinadak-an, then dagat na din dito sa likod. Flood control, aman. Ang flood control project nga sa likod oh. Shout out sa mga kontraktor nga mga buutan kay gwapo man ang ilang Andre. Ilang project sa flood control. Andre oh. May dagat naman na diya, suba man diya likod. No? Gwapo kayo. Shout out sa ato ang congressman Bambi Imano o sa iyang mga gipili nga mga kontraktor. Kay naman finish na ning diri sa Naawan. Shout out po sa owner diri. So far sa akong nahibalan nga tag-iya day ani ang former nga vice mayor namo sa Iligan si Vice Mayor Dodong Alimanya. So again, happy birthday ni Pastor Jojo. Yang ika 44 katuig karon. Isang saon ni mo bali. 44 gyud gyapon. So salamat sa Ginoo. Sa nami diyo. Ya. Mopay humana mo kaon karon. Salamat sa Ginoo. Kapanya po na. So nindot man kayo ang weather kay kuan. Gawas nga hangin bugnaw. Wala na init. So dagat na diya. Pulido kay ilang kuno. Oh? Pulido kay ilang flood control oh. Sara. Oh. Wow, shout out nimo kontraktor. Bintaha gining kontraktor sa Mindanao. Mga Diyos nun. Mahadlokon sa Ginoo kay mo makita oh.